Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kini na usaban yung ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sa nga istorya ang taganta o kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Suwat nga pinadaso sa kaamahan. But before that, ako din giawhag atong mga kaigsunan labi na katong wala pa maka-subscribe pero ga subaybay ga sunod sa atong mga istorya, palihog subscribe and click the notification button. Kay pinaagi sa inyong suporta, pinaagi sa inyong pag-subscribe, mas mapalambo pa nato ang atong YouTube channel ug mapadugay pa nato ang paghatag og mga content nga susama niini nga makahatag og inspirasyon, paglaom ug kalingawan sa atong mga kaigsunan bisan asa na lang nahimutang ni kalibutan. Labi na katong mga Visayan speaking people. And also sa mga nangita sa daan nga mga istorya na wala na ninyo makaplagi diri, usab ka na sa katabi with Ate Gems. Ang mga repurpose na to, mga videos to dito. I-subscribe o i-click na lang po ang notification button para ma-notify mo sa mga repurpose na to nga content ngayon na makaplagan dito. O kung ugaling nga kamo na mismo, ang ginahan nga mo pada sa inyo hang suwat, pwede na ninyo ipada sa papajoesuperb@gmail.com o i-check ninyo ang video description below para makuha agad ninyo ang atuang kompletong email ad o dili masayo. And please, make sure nga taas-taas usab ang atuang mabasa nga suwat. Kay natin mga suwat nga mga mugbo na jud kistanan, no? Usa sa mga butang nganong nindot nga taas, at least madetalyado o mutuhop gyud sa tuang mga kaigsunan ang inyong istorya. And of course, dili sad sila mabitin. Pwede ninyo taguon inyong mga ngan, ang bumampang mga lugar nga di ninyo ibulgar pag-ayo or i-note na lang ninyo kaya ako na bahala ana ug ang ato ang editor nga si Ate Gems. Okay? So, karong adlaw ang atong istorya may tungod kini sa relasyon sa kaamahan o sa anak. Or in general, relasyon sa usa kaginikanan, mama man or papa. Muna giningon nga, unsa ta nga klase nga pagkaginikanan sa ato ang mga anak? Nakailaw ba sila nato? O kita mismo nakailaw ta nila? Ato bang gisukit-sukit kung unsa ang ilang kinabuhi o unsa ato ang expectation ngadto nila? Kung mo disiplina ka, unsa ka nga klase nga mo disiplina? Gatuo ka ba sa klase sa disiplina nga imuhang gipahamtang sa imong anak, makatabang nga mapalambo sa iyang pagkatao? O gatuo ka nga ang disiplina nga imuhang nasunod gikan sa imong mga ginikanan, angay usab nimo nga ipasunod sa imuhang mga anak? Sumao kini ang mga pangutana ni Ramon unya sa iyang istorya nga gipadangat diri kanato nga tagaan nato kinabuhi. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Ang suwat nga ato ang paggabasahon naguluhan og daghang dalan ang wala na karon. Papa Joe, may adlaw kanimo. Dugay ko nga nagduha kung isulat ba ninako o dili. Lisod kayo isaysay ang usa ka istorya nga hangtod karon. Matag gabi, murag gihapon og bag-ong samad nga mohapdos ba. Pero gingnan ko sa akong kaugalingon nga kung adunay bisan usa kaginikanan nga makapamalandong ug makapaminaw tungod ani basin og di masayang ang kamatayon sa akong anak. Meaning,
Kining akong istorya karon kabahin sa pagpanaw sa akong anak. Ako di ay si Ramon, taga Cebu. Usar ako kayanong amahan, wa ko'y naabot sa ako ang pagtuon. Meaning, why nahuman sa ako pagtungha pero wa magpasabot nga di ko edukado sa pamatasan. Kinaamay mga tao na edukado pero sa batasan wala sad. Pero nagdako ko nga hugot kayo ang akong pagtuo sa paningkamot o pasingot. Sa akong henerasyon, Papa Joe, kung kugihan ka, mulampos ka. Mao gyud na ang gitudlo sa mga ginikanan sad sa una. Napagani panultihon nga wa ang kwarta sa eskwelahan naa sa pag-ugmad sa yuta. Mao gini istorya sa ubang mga ginikanan kaniadto kay basin tungod sad sa kalisod, pagpangita og kwarta para edukasyon o gi-mindset na lang para wa nay excuse. Lahi ang training sa mga ginikanan namo sa una kumpara sa mga dinad-an sa mga ginikanan karon. Sama sa uban, nagtunga ko nga may lang og makasud sa klase kay sama sa uban mga kabus. Ultimo baon, maski gani kanon lang, lisod kayo. Wa sa kumasayod niya itong panahuna nga nung kabus man kayo mi. Hilaw pa kayo ang unahuna sa pagtanaw sa realidad sa kinabuhi, Papa Joe. Pila na may dagan sa oras o panahon. Niabot gyud nga nakagraduate ko og high school. Pero muna-muna gyud. Kay wa gyud saktong suporta ang akong mga ginikanan diri kanako. Mayo gani kay public school ang akong giskwelahan. Kundi pwede ka nga mag-project lang. Di man gyud mawa sa istorya sa katawo ang gugma. Ug nahigugma ako sa usa ka babae nga maoy natingban ko sa ako ang tanang gugma. Siya si Luisa. Buutan siya nga pagkababae. Ug sa unang higayon, nakatilawog yug ko. Ug pag-amuma, ug pagpangga sa usa ka tawo. Kay wa ko ni mabatyagi sa akong mga ginikanan sa una. Kay kada sipyat, bunal. Mao sa nay problema sa unang henerasyon, ang upbringing sa mga ginikanan sad nga wa makatilaw og saktong edukasyon. Pero subo kay nga palamdungon, Papa Joe, nga si Luisa sayo ra sad kayong gikuha sa Ginoo sud sa among relasyon kay nasakit siya og pulmonya. Tungod sa among kalisod, naglisod gyud ko kay wa ko makapalit sa tambal nga kinahanglan gyud niya. Di panaw siya. Bilin ang usa namo ka anak. Ang akong anak nga si Leo, lalaki, 23 anyos na karon. Sa mata sa uban ug sa akong pananaw niya sa una, murag way padulngan ang iyang kinabuhi. Nakapalit ko sa among gamay nga balay diya sa Mandawi sa edad nga 20 kapin, hapit na mag-30. Sa urban poor good, Papa Joe, pero medyo hawan-hawan pa ang lugar kaniadto. Balay nga kung ang uban pa'y pasultihon, mag-uwang na lang sa balay sa pati. Trabahante ko pabrika, shifting. Usahay, overtime. Pero nakatigom-tigom sad ko. Ug gamay og nakapalit ko og ingon tampunga nga third hand na siguro nga sakyanan kay barato naman lang kaayo to nga pick up ang porma. O tawagon na lang nato og multicab, Papa Joe. Gubaon kayo nga mong service. Kiraan na gyud to pero may na lang at least na magamit-gamit. Ako na po na magayo-ayo kung maguba. Wa ko magreklamo kay achievements to nako. Maski kumpanya sa soft drinks di na mo dawat atong akong sakyanan kung buhaton tong tansan. Kay ang body puros na gyud mga taya. Sa kunahuna ato, makaingon ko nga mahog yun ang kinabuhi sa tinudunay nga lalaki. Kumbaga, trabaho, kakapoy, o pag-antos. Mao nga, kung akong tanawon si Leo, di na ko makita ang iyahang katakos sa kinabuhi o determinasyon ba.
Ang ako makita niya kay ang iyaharag yun pagkatapulan. Nakahuman na siya kolehiyo, Papa Joe. Oo. Pero human nato, murag nahunong sa dantanan. Murag wagi padulungan ang akong pag-antos nga makahuman man lang siya siyang pagtungha. Ang diploma niya galubog gyud sa mong aparador. Kadaghanan siyang oras na gyud sa cellphone, FB, online, kanang mga online games. Mo-order pa ug mo pa-deliver og pagkaon pinaagi sa apps. Siyempre, akong kwarta kay mangayo man gihapon siya nako og allowance. Hatagan gihapon nako kay kami rabihan duha. Dayon matug hanto na udto sa sunod adlaw. Nara siya siyang gamay nga kwarto sa ubos sa mong balay. Pirmi siya nga magsulob gani siyang samang sinina kay wagi ilis-ilis. Ug siyang mga mata ako masabtan ug nagkuna-kuna nga wa siya'y gana sa iyahang kinabuhi. Meaning bored siya. Siguro apektado siya nga wa siya'y mama. Kada adlaw, Papa Josie, ug yaw-yaw ug saputon kay kanabitaw iyang style kay kami rabiyang duha. Banay ponta iya kong tabangan, wa gani ko mangita og ikapuli sa iyahang mama. Wa ko mangita og laing kalipay kay gisakripisyo nako ang tanan para sa iyahang kaugmaon. Leo, matud ko pa samtang akong butang o samtang akong gibutang ang tasa sa kape nga murag hapit na mabali ang handle kay gisapot nako. Kabaw magkakalibutan, di kanunay nga susama sa imong kinabuhi karon kay wa na ka magkabata. Pangita og tinud-anay nga trabaho didto, ay sigsalig nako. Usba na imong kinaiya. Papa Joe, apan sa kalit lang na ikausaban nga nitabo. Martes to. Gikan ko sa trabaho. Baho pa kay kong grasa sa akong mga kamot, akong lawas, kapoy pero okay lang. Importante na ay kapangitaan. Mao yun ay mindset nako. Kanang klase sa kakapoy nga murag ebidensya ba nga nakay gibuhat para sa imuhang kaugmaon. Pag-abot ako sa kusina, na dito si Leo. Naglingkod. Nagtanaw sa kaplato nga naikanon. Alas 6 na sa gabi. Matod ko pa. Oh, mao ba day pagmata ni Monyor? Pangutana pa nako. Nisaka na dayon ang akong dugo sa kasuko. Uga naglagubo na ang akong dughan. Dili pa oy. Hinay niyang tubag. Bago ra ko ni uli. Naghimo pa ko og pila ka delivery. Delivery? Nisinta ko sa una-una. Bisan wa ko mo syagit gyud sa tinuod-nay. Dilim na trabaho, Leo eh. Lingaw-lingaw ram na imuha. Kung sagod taon ka. Dayon isugod na pud ang akong pamilyar nga mga sermon, istorya ngadto kaniya. Sama sa edad nimo karon. Ha, ako sa una ha. Nan ako'y balay. Nan ako'y asawa. Nagmabdos pa. Pero ikaw gani, hasta gasolina sa imuhang motor, dili ka makapalit. Gibutang niya ang kutsara, Papa Joe. Nakabantay ko nga medyo nidaot ang akong anak. Niya nang luspad, puti kay siya, kaysa una nga ako nahinumduman kaniya. Lisod ang pagpangitag trabaho karon pa. Matod pa niya. Bisan entry level, mangayo pa og tulo ka tuig nga experience. Niya ang abang, bisan gamay nga studio, mahal kaayo. Lisod gyud. Leo, musud ang grasya kung kugihan ka. Sagbat ko pa nga to niya, Papa Joe. Dugang sa pagingon nga, ayaw si basol na ng ekonomiya, uy, sa sistema. Sa among panahon, wala yung ani, uy. Trabaho ra gyud. Liguna na imong pagkatao. Kalaki na mong buhat. Mitutok siya nako, Papa Joe. Pinaluy ang mga mata o bugat kayo. Murag nagdala og bugat nga nakapaluya ngadto niya. Naningkamot man ko pa. Ningon siya nako. Tinuod, pero kapoy na kay ko. Unya, Papa Joe, nalingi ko niya dayon sa lirap sa akong mga mata. Kapoy? Mingon ko nga may pagka-sarkastiko sad ang akong pagsulti ngadto sa akong anak. Asagikan. Sa pag-drive,
Sa sige pag cellphone, ako gani, napo ko ka oras magbarog. Muni kapoy, ikaw, tapulan lang ka. Nananimutanan, kuryente, pagkaon, balay. Pero, murag, nagantos sa tibok kalibutan ng imuhang dating. Nahilom ang kusina o ang TV na line nag-on ato. Ang balita sa TV pagani, nahisgot pa about inflation. Pero wa ko naminaw. Nagpaabot ko nga mubaw siya o musukol siya nako. Mupakita og kaisog ba? Apan igor siya niyango. Sakto ka pa. Hinay pa niya nga sulti, Papa Joe. Pasensya na nga, di ko parehani mo sa una. Pasensya na nga kung di mo sulod ang grasya para nako. Nitindog siya, Papa Joe, ni duol og gibuhat ang wa niya buhata sukat sa pagkabata niya. Gigakus ko niya, Papa Joe. Dili kusog nga pagkahag, pero murabag pasandig lang, Papa Joe. Murag gitapion lang niya ang lawas, diri sa akong abaga. Di na ko mahimong pabugat nimo pa. Saad na ko nimo. Paway na kaw. Tuog na kaw. Og ako, Papa Joe, nalipay pa ko. Abi na ko og naigo siya sa akong mga maymay niya ba. Mao na giningon tough love. Mao lagi na. Abi na ko nga ang kinahanglan lang niya sa iyang henerasyon karon ing ato. Kung unsa ko pag brought up sa akong mga ginikanan sa una, mauna sad na ang akong ipakita ngadto sa akong anak. Labi na nga kami radyong duha ning kalibutan na. Natuog ko nga nagunahuna nga nagtuo sa akong kaugalingon nga sa akong gibuhat, sa akong uniko iho nga makaayo niya ug maayo ko nga pagkaamahan. Pagabuntag niya na, hilom kayong panimalay. Lahira ang kahilom ni ini. Alas 6:30 na ko ni mata. Plano na ko nga pukawon na ko siya sayo. Mangita mi og tinuod yun nga trabaho ba. Ako mismo ang muuban niya sa akong anak, sa mga pabrika, sama sa MEPS. Leo, mata na. Singgit pa nako, samtang gitok-tok nako ang pultahan sa iyahang kwarto. Walay nitubag. Giablihan nako, limpyo kayang kwarto, wala na ang hugaw ng mga sinina. Abli ang blinds. Ang higdaanan, plastar kayo, pagkahinlo. Mura ba og pinasundaw ang dating. Sa unlan, na dito ang iyang cellphone ug usa ka pinilo nga papel. Nisulod og kalit ang bugnaw sa akong kaunuran, Papa Joe. Leo? Gisusin ako ang banyo. Wala. Si Leo sa luyo sa balay. Wala. Wala sad sa among karaan o wala na sad ang among karaan nga multicab. Nibalik ko sa kwarto o gigunita ng suwat. Nagkurug ko. Nga nagbasa ni ini. Purting kuruga sa akong mga kamot sa akong nabasa. Matod pa sa mga sulat nga, Pa, kay baw ko nga, abi ni mo tapulan ko. Kay baw ko nga, abi ni mo ug huyang ko. Gusto kayo ka nga, mahimo kong parehan ni mo. Pero ang bukid nga imong gisaka sa una pa, wala na'y agianan karon. Pila ka hiring ang akong gi-applyan karon tuiga. Wa ko musulti nimo kay mauwaw ko. Ang delivery 14 ka oras na usahay para lang makabayad ko sa interes sa akong utang sa eskwelahan. Gingnan ko nimo nga magtigom. Nisuway ko pero magasto man gyud. Hunong naman gani ko sa akong tambal tulo ka semana na kay nahurot na nga akong tinigom ug di na ko ganahan mangayo nimo. Munang pirmi ko kapoy. Sakto ka. Di ko angay nga magpabugat nimo kay dako nako. Imong anak ug nagmahal ka nimo kanunay. Leo. Papa Joe, puro siyagit ang igawa sa akong baba nitong panahon na. Gipangita na ko si Leo og balik. Ug dito sa unahan, duol sa may sapa sa nahimutangan sa among lugar. Ako nakaplagan ang akong anak nga wala na'y kinabuhi. Dili na lang ako i-detalye ang sensitibong pamaagi niya sa paghunos niya sa kinabuhi, Papa Joe. Nanawag pa ko sa akong mga silingan o gisuway na mo og dala sa tambalanan. Pero ulahin na ang tanan. Nakabsan gyud si Leo sa kinabuhi.
ug ako ang hinungdan ni ini. Nagluhod ko sa daan, Papa Joe. Ang mga pulis na nitabang nako, ng mga kaedad gani nako. Gihuptan ra nila nga akong abaga samtang naghilak ko. Way laing mabasol aning tanan nga nitabo sa akong anak, kundi ako, Papa Joe. Nakalimot ko nga maski gikan siya sa akong dugo. Lahi sad siya na pagkatao nga nay kagalingon damgo og prinsipyo. Ug ako nabantayan nga tanan nga mga sarkastiko na kong mga pungato niya sa akong anak. Ug gustong maabot sa akong anak. Kay gusto di ay nako nga may tabo sa akong kagulingon ug dili di ay para niya. Dito pa nako nabantayan. Nilabay ang panahon, unom na kabuwan ang nilabay, sukad namatay si Leo. Sige ingon ng mga tao nako nga di nako sala. Di ni mo na sala, Ramon. Sakit ang depresyon, Papa Joe. Ug sakto sila. Pero di gyud malikayan nga manumbalik tanan ang akong pagpangasaba sa ako ang anak. Nakitaan ako yung cellphone ug tinuod di tanan. Daghan kay siya mga rejection sa iyang emails. Nagtrabaho siya samtang natugday ko. Nakigubat siya nga wa ko makakita kay nagsigin lang kog tan-aw sa iyang mga sayop nga wa nako mauyo ni. Gisukod nako ang iyang kinabuhi gamit ang ruler sa 1990s pa, Papa Joe. Ug akong gipanglatos niya tungod kay di siya kasigo sa sukod nga akong gipangita. Kumingon ta sa itong mga anak nga sa akong edad na nako'y naabot, kalimtan nato nga duhara ka tuig nga sweldo ang balay sa una. Makabot dayon nato. Kay dili kayo mahal ug daghang bayronon. Kalimtan nato nga natay paglaom samtang buhi pa. Dili lecture ang gikinahanglan di ay nilayo, Papa Joe. Amahan ang iyang gikinahanglan diri kanako. Usa ka amahan nga makasabot nga ang kapoy ko dili pasabot nga katulgon ko, kundi kapoy na di ay sa kinabuhi. Matag Domingo, muadto ko sa sementeryo, Papa Joe, sa iyang lubnganan. Sultihan ako siya bahin sa pick-up nga maoray amuhang masgutan sa una. Sultihan ako siya na pasensya na. Pero sa tinudanay lang, dili na siya makadungog, Papa Joe. Papa Joe, nasayod ko nga daghan kaayong Leo karon. Mga batanon nga mas kugihan pa kaysa atua sa una. Pero tunga ra ang madawat og trabaho, uubos pagani kung mangita og trabaho o negosyo karon. Nagdala sa bugat, sa guba nga ekonomiya, ug sa kalinaw sa kalibutan nga wa na sama sa unang mga panahon. Para na ako, Papa Joe, para sa mga ginikanan, nga kung ang imong anak moingon nga kapoy na siya, kung murag naipit na, alihog undangi ang paghukom. Ilabay ng ideya o panultihon nga sa among panahon, kami kaniadto nga mga istorya. Ayaw ingna nga pagpakalalaki o be responsible kung babae man o lalaki man. Ingna sila nga naa ka. Ingna sila nga ang iyang bili dili sukdon sa ilahang naabot sa kinabuhi, kundi ang ilahang pagkatao. Ihatag na ko tanan, balay, garbo, tanambutang, para lang makita nako si Leo nga maghigda pag-usab sa among supa nga tapulan sa akong pananaw. Kung tagahan pa ko og laing higayon, Papa Joe. Sa mga ginikanan, palihog paminawa ang kahilom sa inyong mga anak. Sa dili pa kini mahimong hilom gyud hangtod sa hangtod. Papa Joe, manghinaot ko nga kining ako ang kaagi, makuhaan og leksyon usab sa mga ginikanan, paghatag og kabugaton ug importansya sa ilahang mga anak. Nga maski gikan pa sa atong dugo, wa kini magpasabot nga ang atong determinasyon, kaisog ug damgo ilang masunod. Ang ako lang gipangayo sa atong mga kaigsunan karon nga nakadungog nga matabangan ko nila ug nimo sad, Papa Joe, sa pagdawat sa mga pangitabo ug matabangan usab ang uban sa pagpahinumdom nga daghang daan sa una nga wala na karon. Kini mo magtatampo, Ramon.
Mao lagi na giingon nga ulahin na ang tanan nga magbasol ta. Ulahin na ang tanan nga madiskubrihan nato ang mga sayop nga ato ang gibuhat. Dili lang sa istorya karon nga relasyon sa amahan ug anak, kundi sa ato ang relasyon sa usag-usa nga ang mga tao nga murba og common na kay nato, too much familiar na kay nato, we'll just take them for granted. And then kung mawala sila, anak pa nato mabantayi ang importansya nila. Pero sama sa imong giingon nga kung mahisgot naman lang ta og daan sa bukid, dili na sad nato mabalik ang baha pabalik ngadto sad sa bukid. Mao na nga sa mga panultihon nga way pagbasol nga maguna. Actually, pwede na nato nga ma-adapt nga naadyo'y pagbasol nga maguna. Kung atong paminawon ang mga kaagi sama sa mga kaagi sa daghan nga klase nga amahan nga sama ni Ramon, nga dili nila mabuhat sa silahang mga anak. Siyempre, ang disiplina na amag yun na. Lailahi man tayo og approach sa pagdisiplina. Doon ay mga corporal punishment, ang uban nga maugyo na siya ato ang lagian, labi na sa mga pariyo-pariyo na to og edad nga na sa mga 50s. Pero doon na siya mga maayong epekto ang mga disiplina sa mga ginikanan sa una. Daghan sad ang mga bata karon nga mura og maayo lang sa ilahang teorya, pero kung nana sa actual nga mga panghitabo medyo matarantar. Kay most of their times more na lagi sila sa gadget. Dili sama sa unang mga henerasyon nga walay imik, fights lang. I think you know what I mean. No? Pero again, Ramon, kung naminaw man kakaron, wala gyud tay mahimo ana. Ang ato yung mahimo ana mao nga ipa-impart na to ang imong istorya sa uban nga di mahitabo nga to sa ilaha. Dili ingon nga ang ato ang kinabuhi puros na lang sa damgo sa ato ang kaugmaon. Kay kumurag bitaw i-pressure sa nato atong mga anak nga makabot ang nindot nga kaugmaon. Murag dili man ang ilang kaugmaon ang atong ginuna. Murag ang ato ang failure, ang atong mga kuwang. Murag gusto nato nga sila ang mupuno ni ini. O siyempre, doon na sa mga ginikanan, labisad sa mga narcissistic na mga ginikanan nga mubinipisyo sad sa mga nindot nga kaugmaon sila mga anak. Maski lang anak, dili na malipayon. Ila lang gipugos. Kaya mura ba og obligado sila. Monay sakto untang buhaton katong mga last ni mga punga kinahanglan nga iluhon na to atong mga anak. Dili na to tanawon pirmi ilang mga sayop. Well, pwede man nato nga i-impart nila siguro. I'm not a perfect father, of course, no. Pero pwede na to i-impart sa ilahan nga mao ni mga sayop siguro mo di siguro ni siya maayo. Be a friend sa imong anak para mahibaw-an nimo kay daghan jud kayo ang mga leyo nga mga bata karon nga kung imo makasab-an or even gani wa mo ninyo mailhi inyong mga anak dito silang eskwelahan nga gibuli na nga mahibong na lang mo nga ilahan ang ipasakitan ilang kaugalingon and worse than that pagani. Musa sa atong mga ginikanan kung mo disiplina maganita sa atong anak atos ang silang pasabton nga nung gibuhat na nato. And also atos ang tan-awon balansihon nato nga dili lang gyud sa puro sayop ang atong makita nila kundi ang achievements nila gikan sa mga sayop nga nausab nila para makabaton sa sila og self-confidence kay kung puros na lang sayop by the time nga wala na taning kalibutan na og sila na lang maglisod na sad sila og buhat og desisyon kay wa sila masayod kung sakto ba or dili ang ilang pagabuhaton. So Ramon, kung nagtanaw mga karon, just pray to God. Siya ra gyud maka-heal sa imong kasing-kasing. Siya ra gyud makapasabot nimo, siya rin makapagkalma nimo. Kay maski kinsa pa ang mga ngilngig nga manambag or mo comment karon sa imong istorya, kung dili sa na nimo madawat sa imong kagalingon, igo ra nimo gibasa o dili gyud nimo dawaton wa gyud mi mahimo ana. Mo na nga iampo na tanan sa to ang labaw nga mga gahom nga ang nahitabo sa imong anak doon na say rason nga dili ka kinahanglan nga pasano nimo ang guilt forever. Kundi nahimo sa kang instrumento nga makuhaan ang klase sa amahan nga ing anak
muda og relasyon sa ilang mga anak ug makuhaan usab og leksyon sa ato ang mga younger generation nga ang tumong og tinguha rasad sa ilang mga ginikanan maorsad ang ilahang kaugmaon kung wala na ang ilang mga ginikanan ning kalibutan na. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug again ay mo kalimot pag-subscribe sa tuwang YouTube channel ang Dear Papa Joe. Kini usab ang inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.